kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner ka po na ako diri si Juan Ditayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer. Ay mo kapul sa pag-ampo ug panalangin nga tustong labang makagahom mo ka na Lord ang imong pangayo di kanimo. Salamat sab kayo sa imong gihatag diri kanamo sa mga tawo. Paglig-on sa una ug kalawasan sa grasya nga among ipaabot. Salamat kay Lord. Thank you kayo. Okay. Dito maglangan ang suwat po karon natong katagan ng pagtigad ng pinadrahas o sa kababae nga magpatago lang sa nga Blita. Ini gibatan og sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong singer si Blita. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga isog kaay makainom ug kun nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga panghitabo. Dito sa atong lagaw, ako misusi, ako miduaw, abi kog naguba na, unya na tunas, ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon, nga buhing saksi sa gugmata. Baby Farida, imo ning kanta, para imo gyud ni nanay. Ang lagaw ay handumanan sa gugmanggi panumpata. Oy, pre Binot! May hapon, pre! Ay, may hapon, may o. Pari na si Pari Mario, Mare. Ay, si Mario! Hala ko pa ako pagipalaba. Ha? Kuyawa, God. Oy, unsa may nagakuyaw anak, pre Binot? Di ba, bagsik mo na. Bagsik mo ka Pari Mario niya. Di mo ipalaba. Nga numre akong palabhon, unsa may problema? Pahugason ko pa magayon sa mga plato, iguman? Ha? Ano lang kahadya, pre? Kung di ka mo tuo, ato ay, sudla dito, kay tuas loyo ng laba. Mau ba? Lakaw, sudla lang dito, pre. Nagkanta-kanta pa ko nga re. Ay, kung sa muka ni mo, oy. Sige, Maria. Ako sa Mario, si Pari Mario. Pre! Pre! Oy! Pre, Nop! Padul ko din mo, ha? Ikaw din na. Sugay. Kastilan, nga hindi mo ka, ha? Sige, lagay na, pre. Lagpanok, pre. Lagpanok. Sige. Nasuroy ka malagi. Okay. Mga pre, Ayan. busan ko pare, ha? Tukan ko na. Tukan ko. Okay. Sige, pasod lang ka. Pasod lang ko ni Maribita, pre. Di ba? Magug ka ng kuhan mo. Cheese course ba? Cheese course. Di. Nangita lang yung ko ni mo, pre. Nya to aman siya gawas kata-kanta. Nya ingon siya pasod lang ko kay manlaba ko no ka. Mao ba? Ikaw day tiglabas sa inyo, pre. Ay, sos, bida sa di mo. Natural mo na. Naibaw ka nga. Kuro kita sa itong asawa na unsa mga Pre, hotdog di ka sasawa ni mo, pre. Oo, Nya ano sa mga laki nga makaaway ni mo. Bida. Sila man lagi kurog di mo lagi. Ay, naunsa magka. Anak, ginapanggaon na ni mo imong asawa, pre. Di man sa ingon nga under ta nga mutumal kita sugo sa itong asawa. Kay di sabi alalim sa natrabaho sa mga asawa. Bisan tuod og kitay na narbaho, pero kana sila na trabaho sa biyan di disbay, nagatiman sa mga bata ng pimpyos balay. Nya, ang pinakaluoy yun na nila, pre ka na stress yun kay tungkol sa kakuwang tao sa atong sweldo nga ihatag na to nila, purvida. Maayuha mo yung inuna o di ka. Mao nga. Bitas no. Mao na og na ako sa bahay, pre. Nya wa ko lingaw. Nya, wa kayo kakapwa, dili kay ko kapoy, murag okay kay ako lawas. Mo trabaho sa kusbuhaton ni bahay. Naunsa. Biliban ako ni mo, pre. Ayaw na sa may tuyo ni mo na to, ha? Sa tuyo ni mo na ako, direct? Si Kuan ba, pre? Si Parimpay ba, pre? Nangibitar siya dito sa ilaw. Kanya, may kang, Kuan ko, nagipamaliog ko niya kay Kuan, magianta makas inyo. Muna nga niya ako. Kano sa, ugma, no? Lagi niya. Ugma lagi niya, pre. Sa man. Mato ka kay Juan, agion na ka, pre. Okay na kayo, pre. Sige, agi-ala ko, direct. Okay. Ugma, pre. Dong, unsay tuyo atong paribinot? Ay, ngibitar taon siya taon, ugma ba nga patuon ko. Oh, ikaw ready ay. Away. Tagyo lang ang siyempre ko yung kayo sa biyaan. Nabaon mga di kuklak ko ka noon. Mao ba? Koy taog maday.
Ay, may nang naa ka. Di ko ganahan lakaw, wa ka, eh. Sige. Ihatod na lang ka dito. Ano naman? Nakailaing lakaw? Wa man. Ihatod na lang ka. Unya, ini kahuman, muulit na lang sad ko nga re. Iyo, uy. Lakaw, dungan ta uli di rin. Ay, maikog ta. Uy, ikaw ragoy paadtuon. Wa magod mag-ingon nga dad imong asawa. Subuti pa sabot ikaw rin paadtuon. Ay, lagi anak, bida noon. Sa ikahadlok taon. Maguli ko tao, di sila masugot og naa ka. Naunsa baya ka. Basta kay ko yung tao ma. Pre, nanako pre. Pre Mario, pre. Oy, pre. Nanadi siya diha taon. Gilis pa, pre. Wat lang ko sa gawas, pre. Okay, pre. Ato na ta? Day. Oh. Pero tayong pasa, uy. Ikaw lang kay adto dong, uy. Ano lang pusbay? Adi na may mabida. Di ko mato, di kam kuyog ako. Sus, uy. Iya pagitang pakuyugo niya. Sige, nagiguwas para bidot. Unsaw ka, oy. Unya, og di sila gustong na ako. Ha? Unsaw Kaya tingalig malain sila ba? hagisan ko na sila dito. Sabad ay, hagis-hagis. Dali baya na ka. lagi ako rin bahala dito. Oy, may kay kuyo ka pre. Ana, di man gud unta kumukuyog pero gipugos man jud kog daan ning usa, uy. Dili mo ko tadi siyam kuyog, pre. Kay wala taon sa imbitaha taon. Na, madahan. Bisa pagwa ka imbitahan mari. Automatic naman ang appeal ka kay pagkizila man namo, kapagkizil mo duha. Package deal de. Napakitsil eh. Ay. Pakitsil ha. Pakizil na. Kuan ba? Unsa ba ron silang paripaing? Unsa man dito? Sabi kayo nga dito. Unsa Birthday pre. lingaw? Birthday siyang asawa pre. Birthday. Si Triang birthday niya. Dapat na siya birthday. Di ba imo man ng ex, Mario? Tira sa bikiri sa elite bikiri sa unan. Unsa mo Amura kay? day kag Ricky garing. Dugay na kay to. Unsa? Dugay pa, sure nga dugay. Ano mo si Ricky? Doon na nilita ka bikiri. Na. Matakam lang ang istorya. Ato ko na mag-standby dito. Butan taon kan si Ricky. Oy, doon sa kay Baus Big ana. Unsa ang taon na siya. Wa kay bawo pre. Ito isguti mga ngagi taon. Wala ito yung labot sa itong kinabuhi. Sorry na. Oy. Oo. Pre. Gawas na sa paripaing pre. Oy. Pre, pre. Pre, salamat taon kami ka. Abi na kog dili ka gimuari da. Di ba mo pre? Awi na ako asawa pre. Siya mo yun usa taon dos baylo. Oy kayo. Oh, mas may noon pre. Kamo magyong magtiayon akong expect ba nga mga nimo? Dahil dungo ka Expect ha. ko? Kita gina yung duhang expect de taon niya. Expected. Taon mo pa rin binot ko. Wama taon pila ko sawag ingon. Ako may giingnan niya. Oh, Unsa man? Pre binot. Nga nung kakatingog, bro kagitukan ha? bay, pre binot. Lain magtuno imo sila na pre. Ay, tuno. Ako igor man ko nagtuman pre sa gisulti ni kuan pre. Paripaing pre. Oh, baso. Alright. Oh. Kana Unsa man na pre? Unsa man na imong gida pre? Dagan ako gipapalit beer pre. Ah, Beer ram gi kana oh. Berkul tani. Beer ko. Sige. Gay bi anang beer ko. Gaya na. Ay, Sige. Inom ta. Okay. Berkul! Pre, asa naman tos mari pre? Mbot asa na to eh. Forbidden. Asan man to, pre? Hain ka to. Oh, to sa soda. oy, pre. Nagistorya kong misis. Akong gilingi na rare diha taon. Ano din sud eh. May noon kay kasuod sila. Nagkasuod ba? Nagkasuod. Kasuod. Nagkasuod sila. Aw nindot kayo. Gawas ka nakasuod, nakasuod yan. Magtaga to din eh. Oo, lagi. Rengkeng. Rangkad, pre, paing. Yeah, okay. Mas kabliban ako. Pare Marvio, pre. Ay, nga naman, pre. Nga no? Naabtan ako dito sa ila, pre. Labadira, sugi. Ang laba. Ha? Tinawag ka, pre? Ay, so. Mama. Rengkeng sa tabi. Mama. Ayaw na lang saba, pre. Binat na unsawang ka. Musulti pa bang ka. Tinawag gini, pre.
Mura di ay kag si Andres, pre. Isa, Bonifacio? Andres Bonifacio? Kato ko Andres ba ka? Katong Andres ba Ay, nga? Andres Andres sa sawa. Asawa. Mauna. Ako lang musultihan na, pre. Ang ilong, bagod mo. Nya, Ilong, robos kumo na ka. Be, ko takos, be. Ilogon, be. Nya, ingon pa gyud siya pre paeng na nga. Usahay, siya pa mahugas nga plato, pre. Mas- As kang gabi nga, pre. Ito di itra. Kadang. Oh, giga. Prebinot. Nakainom na ba ko, preda? Lain ra ba kung makainom, pre? Mag-ilog yung muskumo na ko ani, pre. Pre, naman pre. Ilogan tingnan. Bakugihan kag samot, pre. O ganahan ka, pre. Ikaw na hugas ang plato nilang paripaing, pre. O manguli lang ubang mabisita pa, pre. Katawanan, yun si Prebinot na. Lain ko makainom, Prebinot. Bisag di pa ko mahubog, lain yun ko. Wah! Kaya naman, pre, ha? Magwapo ka kasamot. Pre. Lain kong makainom. Gusto kong manglubag og tao, pre. Pre, Kanang liog ni mo, pre. Taas-taas ba na, pre? Kaya mo giinat siguro kapag gawa sa imo ang nurse pag-ibot. Ha? Lami, ang bago na liog ka, pre. pre. Ay, binuhan niya, pre. Bida, ay. Wa unay, pre. May unay, pre. Ako di matugyo sa inyo, pre. Ano, pre, bawon ka, pre. Bida, ay. Anya, sige, magkapanabi. Nga malaba ko, hugas, ha? Pero ba kumuilag, pare, pre? Basta magkainom ko. Pre. Bida niya, badya di ako. Pre. Bida, eh. Ilom lang tadi, ano, pre. Sumugan kay ka, pre. Sige, inom ta, pre. Oo, ay nagtingog na, pre Binot, ha? Ay nagtingog, ha? Mads, Ah, ay, mango float na ako, Mads. O, tilawin nga ako mango float. uy, hala, ikay naghimo ani Mads? Oo, uy. Mao man ako negosyo, Mads. Daga naman kong mga suki aning mga akong paninda kini mango float. Ari man na sila ma-order na ako. Ah, nya si Ani, ana siya mag-order ni mo, Mads. Si Ani? Oo, ari na ko mag-orderan. Ah, mauba mo ding lami kaya mango float. Uy! Murag naman ang hagis. Sa kumaron, Mads. Mas, excuse na, Mads, ha? Pre. Ayaw na lang, pre. Ayaw na lang. Biginutas. One binot, pre. Ayaw na lang. Ganit na Pre, down, pre. Angay. Ay, Ingnan ako siya ngayon lang pagtingog yapon. Ay, ipit ko na eh. Ipit to eh. Pida. Sukmagong ko ng kana. Lubag. Ay, pre. Okay na, pre? Okay na. Okay na, pre. Unsa to, pre? Lubagong rin ako ni Pre Binot. Pre. Okay na. Ayaw lang, pre. Ayaw lang. Day. Naunsa ka, uy. Buhi ko na nas paribinot. Isiga lang mata na, oh. Giusap na liog ni mo, ano, at giusap na ni mo, mabali na. Ay, kay baliwag ko gini day, ha? Nakan ito, ha? Nadi mo respeto, kumpare, basta mahubog. Buhiin ako nun na, naunsa man ka, uy. Buhi na. Wala! Nalalagpot na. Bida! Masara! Saba ka? Mingon kong may tigo-tigo. Ay, pagtingog! King natin ka ngayon pagtingog kay malubag ko ng liog. Di mo kasabat ka? Tana. Mangulit na ta. Dali na. Kanang Mads. Mangulit sa mi Mads, ha? Oo. Ako sa di papahuwayon. Oh, sige, Mads. Nga naman to. Unsa may problema nimo ato nga naglayog naman mo si Paribinot? Yabag, man. Unsa? Yabag! Ni kanta day siya. Katawanan ka, katawanan! Ngano gali na unsaman mo? Murang ko iya ibugal-bugalan! Mura raman ka ha. Wa mo gid ka kabugal-bugal li. Wagod tak klaro ato yaga to iya. Maoy tutuhanan mo kay no Be may. ko no baby, unsa man kuno kas pagbugal-bugal? Abi kinakitaan ko niyan laba ko dito sa Luyos Bay. Panabi ko nito paripaeng ako ko nito tiglabas to ako ko plato pero ko si Andres. Kisang Andres ba? Bonifacio. Ha? Kinsa? Andres gon katong salida ni. Nakik-away day ka. Sa Bonifacio ka nakik-away ka? Katong Big Vargas ba? Big Vargas sa Aba, una. wala ko kay paano may istorya. Big Vargas imong kigol. Mao na diya. Kisang Andres, ano nga kisang Andres? Andres gon ka Andres di saya. Big Vargas may salida ato sa una sige na. Di connection. Katong Andres sa asawa ba? Mao na. Andres di saya ang title. Wala ako, tao, ilam sa ko katawaan. Kay okay ra ko di ko nila katawaan. Mura minug kami no sa ko.
Tawaan mo lang ko ng mga kadang ko. Laing ito na lang kita tawaan mo kaminos yun. O to, ako kagwanta. Kung giwarningan nga, hello pre ha. Ay pagtingog pre, katingalig di ko kagwanta pre. Tingog ya po, lubag kong liog mo pre. Taas mo kay kagliog. Ginoo ko, wag ka taon tumalungi ang liog ato. Malas ya. Ayaw pagsultian na Mario, uy. Kay wata kahibaw, pasig ang mga kaduguan ng binot mo, resback ni mo. Sabak, brita. Mo resback ni mo pa. Aunahan ko nahan. Nahan! Oh. Iyabag ka na nga nung anahan man ka. Dogay na ko naktilog ni Rahay na ikaw lang kami na ko birhan pero sa bagay wag. Kaparaw ni mo pangutok. Halimbawa, yung kakunsa ko niya to. Abi na kung nausab na ka. Usap ito ko, sumagon, milinaw na to. Pero saan ilam yun, biklor ko nila. Ay, Mario, ano taon to usba in taon? Uy, dili ko gusto nga makakita na sa kag-atraso din. Tingali na limot ka ha. Ikapila na ni natong balhin og puyo kay pirmi ka makakita atraso. Di ko nila unahan. Oo, lagi di ka unahan pero angay untang maglikay ka. Likay ko, Control. Sa sila man ako, ilap ka. Bida ako, pagkatandon, oy. Ay, wati ka pakasada. Uy, ang ako lang. Di na ko gusto nga ma-involve na sa kag mga kagubot. Sa una ba natong gipuy-an, ikay hapit makahurot sa logbook dito sa barangay hall. Sa? Ikay nakahurot itong pirma. Ikaw may hapit nakapunos logbook ito kay halos tanan dito nga naka-blatter imo ngan. Pasalamat ang ka nga ang uban di kin mo dayon og kihan nimo. Masa dili, o doon na gani mo binuang na doon. Labi na ikaw. Di ko mo tingog, o labi na di ko muli, o ka. Aw, ano, yun. Aw, ha, unsa? Oy! Pre-paig! Ay, pre-paig naman, pre-paig! Pre, may nga daw diha. Suroy man? Ako pre. Okay, may tuyo. Importante kay kaning tuyo. Pre, party na pre. Di na ko pre ha. Ha? Oh. Likay na ko pre. Likay na ko. Di ko gusto gubot pre. Sa Pre, pre. mukha na ko. Ano Bahay ni atong nitabo ninyo ni Paribinot ba? Okay nga naman. Pre, si Paribinot tuas hospital town, gi-admit. Kay Sa? murag na balik gyud ang liog ka to. Sa? Sabi pre nga giprisan mo iyang liog. Nabali man. Ibrisa na ko yung liog. Uy, naunsa? Kita ni mo ba? Ilubag dito ni mo maayo ang liog niya, Mario, ha? Wa man tao na. Ipag nga naman itong tao na ako. Nga, sa tanto siguro ni Alihok. Sige siyang libag-libag. Mauto na. Dalupag yun. Inuna ko yung liog. So siya rin sa na to pre. Kay, ako matulubag ko. Magdito maibot tao. Unya, unsa mo na ron, ha? Mo. Pre, Unsa, pre? Ano Unsa, to pre? yung asawa ni Binot ba? Ano man? Nga, gastuin lang ko na taon eh. Ha? Kaya wala ba ito sila kwarta? Kaya dili ko mo gasto ang, di ko na gasto ato. O di ka mo gasto ko pre. Nay, mao na ilang hukom. Ikihan lang yung ka pre. Usa! Ginoo ko. Mao ni among problema. Tungod na sad sa tao, makasa na lang pud ang laing tao. Pero unsaon nga iya magyud mahinaykan. So karon, unsa may among igasto nga wa man mi kwarta? Unsa may among buhaton? Unsa man og kamo ang basultihon, lubagon ako ay estilo bagon, blita. Ati Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulya. Si Day Blita tao na Ati Pres. Blita, si Kaniyang Blita. bana, yun doon, giniagi Ati Pres. Bayo yung bana, basta di makainom, pero makainom kayo niya, mabugal-bugal lang, bugawas ang iyang ka, isog ka naman, gilgig. Nago ni siya yung nakaagi po nga mga nindot pong kaagi siya sa una. Nga mao na nga nakalubag taog liog Ati Pres. Ang iyang bana, naka-iyar brang kumpari, kay gisugsug man siya nga, mao'y naglabas silang luyo, niya may naghugas plato, sige sugsug. Pero Nakainom hubog na na mas Mario. siya, hubog na. Nakainom na si Mario. Giingnan siya, giwarningan niya, iyang kumpare, pre, ay lang saba, pre, kay lain ba kung makainom, pre, da. Huwag yung patuo. Wag pa to, sige magbugal-bugal, katawan na siya, lubagong liog. Niya? Nya tungod siya, sige lubag ati pre, sige maglugnog-tuglot, nabaling liog. Hala, oy. Gibrisan taon nito sa ospital. Nya ang gipangayo sa asawa ati pres nga gustuan lang kayo sila kwarta. Karon kayo man sa kwarta, ikiha ko na sila. Ano yung problema nila? Magkihagod na. Nakihagyo ka ni daw. Balik ang liog. Di ba mamatay ang mabali ang liog? Dili ati pres na may Ha? kana rin. Dili. Butangan lang ka ng Na, di ba doon na may bukog? Brace. Nga tututun lang, di ba? Bukog man eh. Oo. Nga, mabali. Gusto. Mura na. Laki-lakihan. Laki-laki ano natin pres. Mura na inclinar na siguro natin pres. Ano naman na? Dugayin. Oo. Oh, di ba? Ano na madugay. Kuya po ani no, mabali ang liog. Ang liog, dili babali liog ang mabali siguro kaning kuan kining iya ato ang spinal. Oh, pero ato, bukog bones ba? yapon eh. Bubukog pero Sad, di ba? oh, pero pareha gud anong mabukto at pre spinal man sa siya di man matay.
O mao na nga gilaki-lakian ka nang mabangga ka nang mabalig-liog laki-lakian ra. Mauna no. Oh, ka na. inana. Oh. Mm. Mao na nga nagkagasto sa tao pagasuan bis Mario taon. Oh, inyo ginagastuhan. Inyo man ikaw may naka sa ngano ba sa duay nga. Lagot lagi siya ate pre, si bugal-bugal ba? Nga ilang bugal-bugal kuno kanang kantalita kay kinatawaan, mura ba sarcastic kay kinatawaan ba? Mao sa nay kuan gaba aning mga taong bugal-bugalon. Oh, nya lagala man kay taon ko kumpare kuno. Hubog Lagala man kay skuan binot. hubog nang imong gibugal-bugalan, manuyo gid na. Tinuod na di sad maayo nang bugal-bugal na nang mag kumpare mo nya kansawa ni mong kumpare Mao na, binot oo. di man sad maayo na imo ha. So ana na lang ni Pilita. Gastuhan na lang na ninyo. Gustuhan lang yun na ninyo. Yan Ay kada ko na ba gasto tingali ana. Ako dako ginate pre. Tao na lang. Oh, makiya ni siya, priso gini siya. Oh, mapriso good. Oh. Nya yun gid gastuhan kasi mapriso mo, di ba? Oh, katong si tigili nga Noon sa may gili. gibali ang iyaha ti priso mo ni kiya. Aw, giganahan mo sa pagkabali. Ay, nakaw! Pagkabali ka. Enjoy mo sa siya pagkabali. Bali na kuno daan karon na ti priso. Listo na. Oo, di ang nipilit na lang. Dala day, Bilta. Ayan, Pals, bahin kang gulyat o sa may kasulti. Wa, Akin noon si Migan. Oh, kaya masulti man Dugay-dugay eh. ng Kag giling imo ko. ra man tanan iya isulti. Iya po. May istorya ta man ni katong nga biyahe mi nga Ano to, dito Pals? Ano, kaya naman si Kang Ambado. Di ba na yung pasulti yung Pals gini? Ay na na, pass is pass na wala. Wala na, di lang tayo isgot. Nala, Blita. Sa mauna to plate ah. Gasuilan ninyo, day. Gasuilan ninyo, day. Sige, salamat sa iyong pagdanga di ka tutulmanon. Doon ako ang paso, Tihon. RMN